Mga Salmo 124. Kung wala pa mudapig kanato ang Ginoo, unsa kahay may tabo? Tubag o Israel. Kung wala pa mudapig kanato ang Ginoo sa dihang nakigubat kanato ang atong mga kaaway, gilamoy na unta kita nila nga buhi. Inig silaob sa ilang kasuko batok kanato, gibanlas na unta kita sa baha, ug nalapawan na unta kita sa tubig, ug nalumos na unta kita sa kusog nga sulog. Pasalamatan ta ang Ginoo nga wala motugot, nga malaglag kita sa atong mga kaaway. Sama kita sa usa ka langgam nga nakaikyas gikan sa litag sa mga ngayam. Nabali ang litag o nakalingkawas kita. Ang atong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit o sa yuta.